So may adlaw na tong tanan diha guys. Welcome sa akong YouTube channel guys. John Official 1.0 by Buki guys. So karon guys, naabi diri sa akong kalbasaan guys. Kagisa gid kalbasaan dinhi ba? Si Lolo. Kisa man si Lolo. Dali yun eh. Igusa man ako si Lolo nimo. Papa. Aw, papa day na ako guys. Naabi diri sa kalbasaan sa akong papa guys kay manguha mig kalbasa guys. Kani ang kalbasa dinhi guys, medyo nalunos na guys kay init kay panahon diri sa bukid guys. Daghara sagbot guys. Manguha mig kalbasa diri guys. Kanang akong kuhaon guys, dili na para utanon guys, kun dili guys ako nang itubong sa akong manok ugma guys. So tara guys. Di ba? So mag-start na tagpanguha og kalbasa guys kay libon ra ba kay dinhi guys. Di abot. Kita ko usaban. Patay na lawas aning kalbasa guys, pero na pa siya mga bunga guys. Ato ni silong agon guys, kay ako ni siya itubong ugma sa akong mga manok guys. May nang makatipid pud ta sa tubong ana akong mga manok guys. Kay porting kamal sa tubong diri guys. Hain pa ban? Sama na tayo. Isulang na. Di apa guys. Ikatulo na ni guys. Okay. Kuhaan itong akong kanban ba? Okay. Be. Uwan, shoot. Oh, shoot. Sama siguro ni utang. Sal aban di pelik mo. Sal ari ba? Oh. Baru dia mo nakitaan guys. Wala na bunga guys. 2, 4, 6, 8 kabuk ako guys. Imo ban? Duha. Ha? Duha. Duhar kabuk ya. Dirtas kamatis guys. Kaya ang manok guys mukaog sa kamatis guys. Pating kamatis guys. Nangalunos na guys. Kainit panahon diri guys. Pero naapay mapili guys. Ako nang pamuniton guys. Kaya may nang tubong sa manok guys. Okay. So may muntang natong tanan diha guys, karong adlaw guys, ato na ni siyang pikas-pikason ang kalbasa ang atong gipanguha guys, kaya ato ni siyang lungagon guys. Ako na siya pukason guys para nga mas dali siya malata guys. Kay og tibuok mangod ibutang sa kaldero guys, murag pilar ka buk maigo ana guys. Mo ang ako na siyang tagod-tagoron guys.
para nga mas damo-damo ang maigo sa kaldero guys, ug nga dali siya malata guys. Ug nga first time nako maglongag og kalbasa guys, nga itubong sa akong mga manok guys, wala ko kabalog mo kaon bag ni sila kalbasa guys. Kaya akong giitsahan guys og hilaw guys, ni katong medyo nalata na guys, igo ra man nilagi. Kuan guys, kay guys, wa man nila kan guys. Testingan taniglong guys, kay basig mamili lagluto na baka nandili hilaw ilang kanon guys. So daghan kayong salamat guys. Mao lamang kadto guys ang atong gibuhat karong adlaw guys, ang paglungag sa kalbasa ug ang pagtubong nato ani unya guys ug maluto na ni guys. Sa mga wala pa naka-subscribe diha guys, mohangyo ko guys, palihog pag-click sa atong subscribe button guys. Pa-like, pa-share, pa-comment na akong video guys. Daghan salamat ug maayong adlaw na tong tanan guys.